So atong hanahon kung asa nakutob ang mga saminto diri sa atong barangay. Diri karon sa barangay Ilaan para hanahon kung asa nadapit ang saminto sa barangay. Kutob diri sa naay tapahan. Dinhira kutob ang atong siminto. Okay. Sidya. Diri kutob ang siminto na to. So rough road na diha Rough road. Dali na pod na dini magsugod na ang siminto, no? So, dili ra ko tubang rough road. So siminto na sama sa gapon. Bas kaya lapok na kadyo nahinay kilapok. Daot ang diri na daot ang daan. So dinon diri kay daot ang daan sa kaon o gugsungon. Dini pa signal tawag. Lagi hapon. Siminto siya pero daot laman. Daan na. Dapat ni katuig. High school pa paan Saturday, talapod. Sa Biniton Integrated School. Ay, pa-quarantine dito.
undang ag siminto dapit sa Esperanza Hills tulay o dinhi sa unahan na para sa siminto dapit. Lapok lapok ato hinay ra ta kay may karga ang lapok puhon dani masaminto na ni ano ni lapok kalon hinay kay na kadiri pagkakaroon mani ang start sa semento diba kapit na mahuman dudong ito kapit sa Esperanza gyapon ni saka din semento na
So matunon nindot na kayo ag daan pa dong ilaan daghan nag gamay na lamang kuwang. Gamay na lamang kuwang para ginahinay-hinay gyapon nila og trabaho or ginatrabaho gyapon nila karon para manindot na, no? So na